Hello mga ka-listeners, mayong hapon ang oras alas 5:57 no, 3 minutos para mag alas 6 sa sayong kagabihan mga ka-listeners no. Unya, intro vlog na ta sa part 1 sa Nanay Rosa kay mo ninyo ang gipaabot itong nag-request no nga ibalik na to sa sinugdanan no. So ato nang sugdan karon ang part 1 sa Nanay Rosa mga ka-listeners no. Puli sa sorting di malasa no. Unya kanang video na hanap akong kamera da. Gusto nga aron wala sa mo action yung hanap ning kamera mga ka-listeners ba. Tungod siguro na sa kuan. Kanang musugod na gitngit ba. Murag hanap sa kuha pero amot depende po sa cellphone ba kay karon usa murag di man ingon ani kayo hanap kayo. Ini kay murag di kayo maglahi yung kuha ba. Pero sige lang, padayon ta at least makita gyud kung yung mga ka-listeners no. Upload ta karon sa part 1 sa Nanay Rosa. Sa dili pa basahon ako na yung comment no, tagdon sa nako yung comment kay taw-taw datang wa ta kabasa sa comment diri sa Jan Radio no. Ako na yung balikog basa ning mga miaging screenshot nako. Kay aron di nato mabiyaan yung comment no. Ang una si Alexander, salamat dong Ami Alexander. Salamat kay Ami Alexander no sa imong kanunay pagpaminaw no. Nga sa imong panghatag og supporting, salamat kayo no. Alexander, salamat kayo. Nga si Edwin Pancho, salamat boss dyan pag-upload sa pain Edwin Pancho no. Si Mandy Miles, call try og sunbath sa imong mata kanang inigsidlak gyud sa adlaw early morning kanang masikatan gyud sa adlaw ang imong mata. Makatabang kayo na og mag-grounding pud ka. Kanang magtunob ka sa yuta sa imong tiil. In short, mapainit ka kanang inigsidlak sa adlaw nga magtiniil buntag sa iyo. Silent listener from Florida, amping call. Salamat kay Mandy Miles no sa imong kuan. Mao siguro na wala po ko ka gawas ka painit wala ko kagawas-gawas kayo no. Mao siguro kinahanglan siguro jud nga kuan. Salamat kay Mandy Miles no. Di alas 6 na manguros ako. Alas 6 na gid mga ka-listeners na kay nangadya na ang radio no sa DWHP. Madungog ba ninyo mga ka-listeners? Nya si Sara Tihano, salamat sa part 11. Tanong ko lang kung meron yung si Plagiar ug challenge episode 55. Pasensya kayo Sara Tihano no kini imong mga request kasagaran kay naa man sa kuan. Radio drama Bisaya. Dito na lang paminaw no kay aron kuan. Paabota lang ay lang mga sumpay nga episode kay di man po na madali-dali kay daghan man siya drama nga gipang-edit no. Paabota lang yang mga sumpay no. Dito na lang gud ayon na lang pangayo nako kay balo na kang di ko mo upload og parehas. Kay likay ko sa kuan ba sa reels content. Pero namin gani magkapareha na pero at least di na jud nako halos parehaan tanan ba. Ganing digong kay nagpaybaw na magudaan pud sa digong ang drama di. Manong ako'y choice, nasugda naman akong tigong. Yan naman dahil po niyong upload lain mo, lagi ka parehas. Pero kanang gipang-request mo kay kasagaran kay naman sa kang radio drama Bisaya, no? Mga nga, pasensya kayo, no? Kaya di yun ako na mapagbigyan ng request. Pabutan na lang ma-upload ni radio drama Bisaya, no? Sa Ratihano. Si Dadimpod Traveler, salamat sa pag-upload sa sumpay dyan. Kinsa ka na akong kalok alike, no? Na nasulti naman ako. Nakasulti naman ko no sa akong vlog no, Dadimpod Traveler no. Kalok alike ni mo akong crush sa una. Salamat kay Dadimpod Traveler no. Parehas mo tigsuot og kanang tipara niya na Dimpod. Sa nakainomdom ko may-mayong yung itsura. Salamat kay Dadimpod no sa kanunay pagpaminaw. Na siling Habman, thank you idol sir. Isa pa yan lang ilhabman no? Si Alexander nagkanindot na dong natapos na noon. Swerteng di malasa. Karon Nanay Rosa na puta no. Jocelyn Infante, salamat loads na nagyod. With tulo ka heart, salamat kay Jocelyn Infante. Edwin Pancho, sige boss. Di na pa sa YouTube, dapat di na dyan sunog-sunog at ang part 12 next boss. Magyod, di kita ang magsunog-sunog lagi. Nanay na-upload sa uban, di na lang no. Kaya lisod kayo. Si Emil Daganal, daghan tayong salamat. Dol,
lingaw kayo maminaw drama samtang nang limpyo. God bless. Salamat kay Imelda Ganal, no? Sa madugay dyan akong tabi mo ako na yung kapagaw ba. Una nga matagbaw dyan kong binasa o mabulto yung comment ba. Mapagaw ko sige basa. So, sige lang kay basta mahumanan ako nagbasa, no? Mura mag-uutangan sa paminaw ba nga na mga comment ito nga hindi na ko matagad. Nga, ako dyan yung bawi o nung basa tanan, no? Salamat kay Imelda Ganal. Si Maribabor Lods, salamat na jud ang 11. Salamat kay sa mga upload ni mga drama Lods. Kaysa pa yan, Maribabor, no? Salamat po sa kanunay ni mong pagpaminaw niya. Si Shinais Waluhan, salamat sa part 11 dol. Pablo Waluhan from Davao City, Bago Galera with Pitok Heart na yung comment. Salamat kay Shinais Waluhan, no? O Pablo Waluhan di sa Davao City. Salamat kay sa mong pagpaminaw sa drama, no? Nya si Edwin Panso atangin ni boss atangin na pud sa man atang na pud ani boss diyan part 12 boss. God bless. Salamat kay Edwin Panso sa pag-atang, no? Rudy Mias Tulok Heart, salamat kay, no? More gina yung comment, no? Pag Tulok Heart, salamat kay Rudy Mias, no? Gabriela Gabriela Licaros, salamat kayo sa pag-effort, Sir John. God bless you always with emoji na nagpahayaw mo, Tulok Heart. Salamat po din mo, Gabriela Licaros, sa mong pagpaminaw, no, sa drama. Rinaldo Abinyo, idol, salamat sa pagtawag sa akong name sa part 13 sa kutob. Idol, salamat sa pagtawag sa akong name. Ay, part 13 na kutob. Pa-shout out sa Sweet Bambis Big Shop sa Kananga Leyte, idol. Ito, upat ka. Salamat yun. Shout out ko no sa Sweet Bambis Big Shop sa Kananga Leyte. Di-shout out mo ni Rinaldo Abinyo. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw, no? Si Antonio Padilla, idol, sa akin din maugong ang tinga ko, parang insekto na kuliglig. Matagal ko na din problema ito hanggang ngayon. Pa-check up na, no? Kanay mong sa dungga, no? Kaya basig na problema or dumi lang ba na parehas nung ako ang na-experience sa una, no? Pa-check up na sa specialist, no? ENT specialist, no? Salamat kayo sa mong pag-comment o patang sa akong vlog, no? Si Amor Mio Karin, heart na niyang comment. Salamat kayo, Amor Mio Karin. Si Romar Piñones, salamat, idol, galingaw jud ko aning drama, ha? Sorting di manasa. God bless, idol. Salamat po kayo, Romar Piñones, sa papaminaw, no? Si Amor Mio Karin, heart na niyang comment. Salamat kayo. Si Christian Ostril, hi, idol, karon pa jud ko na ka-online kay busy man go sa idol. Part 12 na po, idol, magulat ko kanunay sa imong mga drama, idol. Salamat kayo, no? Christian Austral sa pagpaminaw sa Sorting di Malasa. Yan, natapos naman so bahay lang sa playlist, no? Kaya naka-playlist na ito, no? Salamat kayo, Christian Austral. Si Nilo Senior Lau, thank you, Lord, sa pag-upload sa paya, no? Salamat po sa pagpaminaw sa Wailakay, no? Rinante Dumamag, hello sir, meron din ganyan karamdaman, umugong kaliwa kung tingnan, may pag-asa pa kaya ito. Try lang pa-check up, no, sa ENT, basing pa rin, niampo lang kanong na, kaya basing pag, na may milagro, no? Salamat kay Rinante Dumamag. Nilo Senior Lau, pa-shout out to Sally Lau, ay naa sa Bohol. Shout out ko no Sally Lau, no, sa Bohol. Shout out ka no Nilo Senior Lau, salamat kay pagpaminaw, no? Salamat sa pag-upload, di po ko mag-skip o advertise. Salamat kay Nilo Senior Lau, no? Naguta, gini si Sarah, OA kayo. Naminaw siya sa Wailakay, no? Hangtod asa, o hangtod kanus apod, loads. Nindot buto dama, pasensya, no? Kaya wako ng hangtod asa, hangtod kanus ano? Pasensya kayo. Pero more na drama, hangtod asa, pero dili itong action. Pero kanang, ipasabot yung mga hangtod asa nga sinulti permin, wala ko ano, no? Pasensya kayo, Nilo Senior Lau, no? Salamat kayo sa pagpaminaw sa mga drama, no? Charlie Bordan, upload ang Asirda Esmeralda, please. Balik-balik na yun yung comment ba? Di lagi kong musaad, no? Kay siguroon sa nako kung makuan ba akong file, ma-complete ba, or bisag na kulang gamay, okay ra, na-ending, ano. Pero di ko musaad, no? Charlie Bordan. Kaya oray, og kiningim request na aran sa uban nga stasyon. Kung ako untay nang i-granted,
na imusumbong nga nanguha sa inyo ang kuan. Maparihan is kang amigo nga way ending na mura. Kay gi-delete ang ilahang ending. Mapalaw ang listeners na di lang ko mo kanang mga ubang mo comment, di ko mo approve ano yung mga request kung di ko ka-sure. Kaya di ko gusto nga mabitin tong nagsugod na part 1 pag ando pa di mahuman. Mura tagpaasa na ano pasensya kay no. Di ko mo approve sa inyong request kung wala di ko ana. Moangkon lagi ko ana nga kung wala ko di ko mo upload. Mga kalisteners no. Muna na akong klarohon. Na uban na kay mura magmamitik-bitik ra mo comment uban mura ba kanang stalker bitik-bitikon ta silang request niya nga di na sa ubang istasyon. Lisod kaayo mapalaw ang listeners ug mawa ang ending. Wa ko masuk ko ato ng discipline ba. Si Josepa Litidio lingawan ako sa imong dungkoy style idol sikat na kay siya karon. Salamat sa imong mga drama do lingaw na kay ko diri sa Saudi. Mawala gid akong kalaayog kamingaw sa akong pamilya diya sa Pinas. Idol. Taga Malalag, Valencia, Alegria, Bohol na noon dili. Balikon na ako kana wa na nung ko na. Lingawan ako sa imong dungkoy sa idol sikat na kayo siya karon. Salamat sa imong mga drama do lingaw na kayo ko diri sa Saudi. Mawala gid akong kalaayog kamingaw sa akong pamilya diya sa Pinas. Idol taga Malalag, Valencia, Alegria, Cebu, South Daico. Salamat idol. Salamat po nimo no. Josepa Litidio. Diha na taga Malalag, Valencia, Alegria, Cebu. Salamat kayo sa paminaw sa itong mga giapil nyo drama. No? Naminaw siya sa hain ng langit. Salamat kayo. Nga si Lurk Suso, wow, bag-o man ni para nako. Salamat kayo, sir. Nindot man ang imuha, sir, kay hinlo pa kay upload. Salamat kay Lurk Suso. No? Nga salamat kayo sa paminaw no? Sa wahila kayo nga drama. Si Nishil Shimudet, why man ending ang sorting di malasan? Natapos na, human ang sorting di malasan. Nawahil ko basa sa mong comment mo. Kami pati ba katapos ang sumpay na upload ni. Okay nang iyan po kung kalag mo naka-playlist na ni human nato nag-upload no. Nani ending no. I-search lang no sa atong playlist Nishil Shimudet no. Salamat guys po paminaw niya si Ricardo Manayon. Thank you dol kanina lang nga drama kung wala pa na human tanang upload nimo ako na nahurot. Diri ara ko nag-comment part 12 asa na. Nahuman na to ni sorting di malasa na 12:13. Tanawa lang sa playlist no kay nalit man pagbasa nakapaminaw na tingali ka no. Ricardo Manayon. Salamat kayo no. Alexander, lamat dong sa upload sa sumpay. Ami Alexander Atlanta, Georgia no with heart and comment. Salamat kayo no Alexander no da sa Ami Alexander da sa Atlanta, Georgia. Salamat kayo no sa imuhang kanuning pagpaminaw no sa imong pagkamanggyatagon. Salamat kayo. Sara Tihano, thank you. Bisan na dugay ng sumpay. Kinagahan ng heart niya comment. Salamat kay Sara Tihano. Alexander, kakatawa ni siya sa iyang comment. Salamat kay Alexander. Alingaw sa drama no nga sorting di malasa. Rudy Mias, tulok heart yung comment. Nga, napahilain dahi. Okay nila na yun siya gisuwat yun nga comment no. Hello idol, mayo kay na ads. Sorting di malasa part 12 dol. Na kay income ani kakatawa man yung emoji tulo ka bok niya prayer no. May kay na ads day salamat kay no kinalay ads nya unam gani mga bugbong ads kasi kana lang no hangyo no kung makalisan sa ayaw lang yung skip ng mga bugbo lang no. Pero tag-as na skip na ninyo kay ma-distract naman po mo sa inyong pagpaminaw no. Gamay lang hangyo no pero hindi po ganahan mo suporta di skip lang no. Ronaldo Abinyo, tama po idol. Salamat kasi mong ano. Pagpaminaw Ronaldo Abinyo no. Si Sara Tihano, thank you. Bisan na dugay ng sumpay with daghan kayong heart no. Salamat kayo no. Jocelyn Infante, salamat Lods. Tuitulo ka heart. Salamat po kayo no. Unya, pasensya kayo kay taas tag intro vlog no. Kay namawi ko sa yung mga comment mga nabiyaan na to no. Ako lang yung basa no. Agwantahan sa lang ninyo no atong vlog niya. I-forward lang sa mga di ganahan mo tanaw sa vlog no. Si Jocelyn Infante, salamat Lord, tulok heart, salamat po Jocelyn Infante, niya si my own channel, tulok ka heart, do ka sign of prayer, o emoji nga ng kiss o heart, do ka book, salamat kay my own channel, no? Salamat sa pagpaminaw, no? Romar Piñones, salamat idol sa sumpay, tulok ka heart, paspaso na to gamay. Salamat kay Romar Piñones, nga si Badida, ilami, good magpuyo Lord sa lugar nga, way makailani mo, same sa kuan, ako'y balay sa amo, pero gipili na dyan na,
good na ako magpuyo malayo sa mo. Salamat kay Badide no, karelate ka no. Ronaldo Abinyo, oo nga, antay lang kami idol. Kinaganang heart and comment. Salamat kay Ronaldo Abinyo no. Unya, shout out sa Sweet Babies idol sa Canaga Leyte. Shout out mo sa Sweet Babies no sa Canaga Leyte. Shout out ka ni Ronaldo Abinyo. Shout out mo no sama ni Sweet Babies. Ay Babies no. Initial Shimudit, katapusan sumpay na ba niya? Tapos na ang short ni Malasa no. Si The Dimple Traveler, salamat sa pag-upload sa sumpay with heart nga nagpahiyom no. Cute kayo, salamat to The Dimple Traveler. Ya si Edwin Pancho, salamat boss Jan karon upload ending na boss Jan. Palit na lang Tecno boss Jan common 14 nindot camera o 5R o 5G. Pasensya kay di tampot og mahal kanarang bartuhon no. Mahal na kayo di na madahas budget no. Nakapalit naman ako pero muna lagi pod. Pero pasalamat ko sa mga kanang suporta, wala mo skip sa mga ads niya. Katong mga naghatag support thanks. Salamat di kayo ninyo no. Nakatigo, nakapalit ko karon nakabasa na ko sa inyong comment. Salamat kayo no. Nga si Edwin Pancho man kinaghanang comment no. Sa Shopee busan basig barato si PNI tag tricky. Madlok mo ng Shopee basig ang isod kay halublak. Hindi ko mukuhaan og mga cellphone kung ano sa Shopee. Makahanumdum ko tang painumdum sa una ba ang gisulod kay barita nga sabon, tuyo. Madlok kung order kanang mga cellphone na ng Shopee pero mga gaan-gaan na sa presyo okay ra. Pero sakto po na imong gingon basta nakasaway na kano legit man po na sa Shopee ron kaysa una ra man tong may mga binuang. Daghang barato pero ang akong kabalak-an ang barato kay battery dali malubat. Pero depende na po na no. Edwin Pancho no na apoy ba na nakauyo ang giswerte no. Kaya naman dyan po yung mga store nga legit yun. Ano uban na kay sundog-sundog raman di ingon og kanang nahog na ng ilang kanang ubang store na o mga second hand muna na uban mo reklamo nga dali malubat unsa di no. Kana lang yung official gyud butan ta lang Samsung official authorized store mi na kay klaro na nga legit no. Pero sa mga uban nga wata ka sure, basahan lang ninyo ang mga comment, mga review. No? Ako, di lang ko mo promote ninyo mo pat, yung cellphone ng Shopee kay madlo ko. Kasi masipyat ba? Kung gusto mong cellphone, lagi mo sa mga mall, no? Subay-subay mo, makatesting pa mo. No? Mas mayo mo ito matesting yung listeners kontra sa magpaabot mo sa yung order gikan sa kuhan. Wag kay ba okay ba sa ba na may charger unsa no. Salamat Edwin Pancho taasa kay song tabi no. Nataas mo budgan pag comment. Ina boss diyan daghan pud iro aw sa mi pwede check pa na lang boss. Salamat Edwin Pancho di lang ako hotdog kinaganan kag comment. Sige basahon na lang na to kay basig malain pod no. Unya boss diyan daghan pud iro mo aw. Asa mo away problema tong daghang iro. Ang problema na kanang tawo nga magsigyaw-yaw. Kanang ngitag bikil nga na problema pero iro okay ra ko ana. Ganahan man kog mangiro kay malingaw ko pero og kinala mga kuan dili. Samok no kanang nay kanang magsig-away nga na. Una okay problema sa iro gid mga Edwin Pancho no. Okay ra kayo kay mga buutan ng mga iro. Pwede electric na lang boss diyan barato lang. Daghan nag-comment nimo, libog mo ko ani. Nya wala ko kanumdum unsa tong ipangtabi na kung agi komenta nimo no. Dito na lang ako basa imong comment na tama boss. Tama pod boss, importante basta makatabang jud amo gyud. Ako magulat lang ko maskin dugay ko mo upload. Dugay ka mo-upload salamat kay pagulat no. Nya makabuang jud basta depress bus nya mamaya pug ka sige no na mo gyud layo jud bus diyan gikan sa imong payag og diha ang imong gibangan pila ka bit plus boss layo basta layo no di lang ako masukod. Salamat Edwin Pancho no ja. Pero lang TVs good morning diyan ganahan jud ko sa imong mga drama ba kay inuras magkontento jud ka sa kadugayon dili para sa uban nga murag tag 10 minutes lang katong tag 10 minutes mga kuan gito daily upload tag mao na sa DWHP no. Manang 30 minutes na kanang daily upload pero pinakuha kay tinag-as man ako muna nga di mo mabitin ba. Salamat kay Pirolin TVs no. Alejandro
Ligutom, salamat sa pag-upload bayo, nalingaw jud ko paminaw sa drama, maghulat pud ko sa katapusan nga sumpay, God bless. Tapos na ang drama nga ko ano kanang so hindi malasa no. Ya, si Christian Austral, hello idol, mayong hapon, salamat kay idol. Jud ang part 12. Ako jud ning giabangan jud. Sani? Ay, ako jud ning giabangan jud idol. Salamat kay idol, God bless. God bless. Salamat kay Christian Austral sa pag-abang no, sa mga drama atong upload. Salamat kayo. Edwin Pancho, salamat boss dyan. Hapit na yung drama, mahuman ni boss. Tapos na, ang suot ni Malasa, no? Pagpalit keypad boss dyan, napod, wala pa nagbugal-bugal ang imuha comment, di na lang natin itiwasan. Okay, di na, balik-balik na yung ubang comment ni mo, no? Usahay, murag daan ang bugal-bugal, di na lang na kung itiwasan, tanan imong comment, no? Kaya murag, na iuban na serious, na ibang tarong, na ibang murag giagi ni mo bugal-bugal ang comment, na oh, sorry kayo kung sa'yo pa kung no, basig maupunin mo ang comment, no? Pero di man magsilbi og keypad kung magbasa-basa ko sa mga screenshot na ko. Di mo silbi keypad eh. Dagan pud mga ero dito boss dyan, imo mga alaga kinsa na pud away problema kay na ako ko manggitugon akong isuo, no? Na timanon. Nakalisensya boss, kung palit ang motor service lang nimo need, pwede po temporary electric boss. Barato lang to. O pa ko lisensya, nya pa ko motor man na plano pa lang kana, no. Plano pa diyan. Tiguman pa po, no. Nya, mo to imong comment Edwin Pancho, no. Ako na lang yung gitagad kay bisig malain po kag di na ko basa ba, no. Gihaguan na ba po nimo type, no. Pasensya kayo kung nagtuo ko kining uban gara-gara lang nga comment nimo ba, no? Pasensya kayo pero ako lang yung gibasa para di po kamalain ba. Na si Spassky, walang pag-asa nang gumaling yan, tinayto sasabayan pa yan ng vertigo. Ang po lang, no? Si Adja Heart na yung mga comment. Nilo Senior Love, salamat sir sa mga upload ng mga drama, nindot gid kayo, salamat kayo. Po, salamat po kayo Nilo Senior Love, no? Haha, makatawa man ko sa drama. Uy, gusto daw siya mo. Ako maklaro mukron og laing ulo kay birthday na libog ko sa imong comment daw mo nga ako ka-get sa imong pag-type ba, no? Pero salamat kay Nilo Senior lang sa pagpaminaw sa drama nga iyan po kung kalag mo nya daghan kay heart imong comment, no? Salamat kayo. Oy, nahuman na gyud akong pagbasa, maayo kinahuman na gyud ay taasa yung mga kalisanas, no? Di ata maglangan, paminawa niyo ang part 1 sa Nanay Rusa. Nanay! RMN Production Center. Budalit ka ninyo ning sugilano. Dali, Inday! Dali, uban ako. Kailami si nanay ni mo. Ali, may kindi ko, oh. Uban ako, eh. Makapila ka na magpakuhas imong gisabak. Makapila ka na mangidnap og bata. Salbahis ka, Rosa. Wakay kasing-kasing. Mao ka na'y itisok sa imong alimpatagan. Buhi ko! Ayaw na pagakos na ko! Biyangin ako! Nanay! Dagan! Dagan! Dagan na! Ayaw na paglihap na! Malayo! Nanay Rosa! Nanay Rusa. When I talk to you, I know you listen. Wa ko sila ipagkatao. Scared, I always know. Apan mga anak ko sila. In your presence, I will feel your comfort. Ang dugo bang naglatay sa ilang kaugatan ang basihanan aron ilhon ka nga usa ka inahan? Nanay Rusa. Tagsulat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caraca Pujanes,
Spener Jewel Bense, recording editor Randy Tayad, soundman Alwin Nakurda. Laing dalit alang kaninyo sa RMN Drama. When I talk to you, I know you listen. And when Matud pa, dili nimo kabayaran ang imong utang kabubuton sa imong inahan. Hangtod nga dili ka usab mamahimong inahan. Apan gikinahanglan ba nga naglatay sa ilang ugatan ang imong dugo aron ilhon kanilang inahan? Mga higala, aniya ang pag-utang sugilanon nga bunga lang sa nahuna sa tagsulat. Kung doon na may susama nga panghitabo, kini dili tinuyo. Nanay Rosa. show me just how much you care. And as my heart fills with your wonder. Humana og kaligo ang akong pinangga. Mwah, mwah, mwah. Kaumot yun, ay. Be, isang ilok, be. Isang ilok. Mwah, mwah. Ayaw na, nanay. Gilok? Gilok ni Ayan, ni Apa ay. Ayaw. Sige na, sige na. Mag-ilis na aran mga ito na ta sa simbahan, ha? Managkot ta kay birthday sa akong pinakagwapa o pinakapinangga nga anak, si Inday Leia. Mwah! Kinsay pinangga ni nanay? Leah. Kinsay paborito ni nanay? Leah. Siyempre, kawa may laing anak si nanay. Nana, naman ka nag-ilis. Ay, unsay kuwang? Pulpo. Ay, pulbos. Jaran! Isang ilok! Ang neck! Dayon! Ang back! Jaran! Humana! Ana, kay mauhay unya ta sa misa. Baita palo, nanay. Siyempre. Og cake, og ice cream, og chicken. Dagana, ah. Pero, sige Dahlia. Palitan ta ka ng tanan. Mga untag ice cream, nga tudtod, unya, parisa na to cupcake. O, ginigpauli na to, unya, magpalitag fried chicken. Thank you, nanay. How old are you naman? I'm 5 years old. Very good. Tana? Didi. Hala, modidi pa di ay ka. Nga 5 years old naman ka. Didi, nanay. Sige na. Magdatag, Didi. Malimtan ka, anak ni nanay. Siyempre, niya sa sud sa akong bag. Busa, ana? Hinalak na ako putahan. Ato na ta, Dahlia. Hi, Ginny! Hi, Bibilia! Paulo? Mayo kay naabtan pata mo. Paglakaw di mo? Asa man mo? Ihatod ta na mo. Ayaw na. Salamat na lang. Manimba rami ni Lia. Adlaw ron niya. Birthday din mo ron, bibi. Kung mao, muba na lang ko ninyo sa pagsimba. Pasok ko magkasimba rong adlaw. Wali mo ikapangutahan, Jen. Kada adlaw kung dili man ko maka-attender sa misa tungod sa kabisi. Ipaniguro ko gyud nga makadagkot ko. Busa, ikalipay kog dako kung ikauban ko kamong duha sa imong anak sa pagsimba. Paulo? Basin ba dahil tungkol sa ginuuning higayon ang akong gipangayo nga ugta imo nang dawaton ang akong gugma. Paulo? Baby, happy birthday. Umanta manimba sa may gusto nimo.
Palitan ti ka, bisag kung si gusto nimo. Lia, Unsa naman eh. Hangtod pa karon, mahadlo ka lang yapon ni Tito Paulo nimo. Mutulo na kabuan nga magsigi ko balik-balik din sa inyo. Mahadlok lang yapon ka nako. Siya, pero sige lang. Kung sugto na niya ako ni nanay nimo, buhaton ko ang tanan, aron maduol ka nako. Mapinanggaon ba ya kay kong bata? Tara? pasensya na. Pilian gyud ka inig tao bata Lia, ubanta ni Tito Paulo. Sige na. Ali, kugos na lang ni nanay, be. Kadiyot, ablihan sana ako ng pultahan sa sakyanan. Salamat. Kadiyot lang ha? May tawagan lang ko. Sige. Okay, boss. Okay. Copy. Di ka na mo pakiason. Sige. Kisa na sa imong ikasulti? Imo na sang babay? Imong kabit? Babay? Baya, noon sa kabaya, Rosa. Kabit ang tawag kung minyo na ko. Pero di pa matakasado. Busa, makapababay ko bisan kanus argo gusto. May di ay. Kung ikaw mahimo niya ako dili. Suway, ganahan ka magkahang magbuwag ng imong lagos o ngipon. Pangandam, kamay dagitono na sa tang bata. Asa? Sa simbahan. May bata tang dagiton karon. O kinahanglang dili ka mo palpak. Aron dili ta malintian ni boss. Wow! Nanoy! Gusto ko balon! Sige. Pero unya na ha. Managot una ta. Unsa may gusto nimong kolor? Mao si baby. Sige. Palitan ti ka sa tanang kolor sa balon unya. Apan, unya na inig kahuman natong panagkot. Kinalang nga mudagkot gyud ta sa adlaw na tawhan, aging pasalamat. Kaditan Jen, may nanawag. Wapas ako ninyo dito sa dagkutanan. Sige. Lia anak, ano day? Mga to na tas dagkutanan. Nahuman naman may panagkot ni Lia. Pero wa pa man gyud mo apa si Paulo namo din Hay naman ka to siya. Nanay! Balon! Oo, nak. Mamalit ta ron. Kadiyot lang ha. Nanay! Wiwi ko! Ha? Mangihi ka? Sige. Sige, dali. Ato ta sa CR. Nahuman ka na magpangihi. Sinanay na sad ha. Dini ka lang tungod sa pultahan. Dili mo lakaw. Kadiyot ra ko. Dinira gyud ka ha. Balon! Diha. Napakadiha. Nanay! Balon! Diha ra ha. Diha ra. Ali! Balon! Balon! Nahuman na gid ko. Mugawas na ko. Lia? Day! Lia! Wa dinhi ang akong anak. Ginoo ko. Lia! Lia! Miss. Nakakita mo bata dinhi nga nagbarog? Ha?
Karon para ba ko musuot? Ma'am, ikaw, ma'am. Nakabantay kag bata ganina din ma'am. Then magdapita. Dinira gyud tungod sa pultahan sa CR. Kuan diha man gud ko sa sud o gibilin ko lang ang bata dinhi tungod sa may pultahan. Pero pagawas na kuha naman sa dinhi. Nakabantay ka, ma'am? Wa, oy. Ngano ba sang gibilin man nimo dinhi oy kakumpiyansa. Basig naas gawas. Lia! Lia, anak! Lia! Ain ka! Lia! Wow! Balloon! Balloon! Oh. Nanay? Nanay? Nanay! Dali, Inday. Dali, uban ako. Kailami ni nanay nimo. Ali, may kindi ko, oo. Uban ako, ali. Ayaw ka, wow. Sige na, dawatan na. Daghan pa ko anak dito ay. Dito sa nahimutangan ni nanay nimo. Na, magkuwata na. Naman dito sa nanay nimo, naghuwat. Ali na, kupot na ako. Naadito akong nanay. Oo, na dito sa nanay nimo. Busa, dali na, kupot na ako. At tunatan ni nanay nimo na. Sige na. Lia! Lia, anak, kain ka! Lia! Tabang mo, maluoy mo. Nawang akong anak. Tabangi ko ninyo. Jenny? Lia! Jenny? Paulo! Pa! Si Lia ang akong anak. Usa na ito po? Nawa si Lia. Usa? Di pa siya mo katapusan nga gibiyaan. Dito sa CR. Pero wala siya dito. Nadindi na lang kong pangita niya. Pero wag na ako makita ang akong anak. Maluoy katabangi ko, Paulo. Tabangi ko. Kinala makitan ko ang akong anak. Leia! Leia, anak! Kalma lang, Jen. Leia! Kalma lang. Tingaling na sa palibot ang bata. Nalingan na to sa pagtanaw sa palibot. Dali, ako pagitao. Tabangan ka. Paulo! Paulo! Don't worry. Makita ang karon ang imong anak. Makita na nato si Lia. Sige. Isakay na ninyo ka ng bata. Dali. Nanay? Ayaw na pangitaas nanay ni mo. Sakay una. Mart! Unsa ka pa nagsigam lang mata ni mo dihang tanaw? Tabangi ko nung palingkod ng bata, bi. Dali, bata. Patukog, nanay. Dali na, hindi ka masakitan. Dali, papad ako. Sige na. Isira na dahil ang pultahan. Larga na! Nanay. Naaditos nanay ni mo. Naghuwat na to. Mart, pahiluma na ko ng bata, abi. Pahiluma na, aron di ko na kusion. Inom na bata. Ayun na magsigilak lagi. Nanay. Naman kay kindi sa imong kamot kay kuptan. Bibiyatan ng palitan, be. Kana. Lingkod na. Ngakong anak, Paulo. Napablater na nato sa kapulisan ang paggawa sa mga anak. Labing siguro kung may nagkapunit man sa bata, ilagin niya kuan. Ilagin niya idool sa pinakadool nga presinto. Pugun niya, tawagan dayan das mga pulis kung may tabo na kanan. Unsaon naman lang. Kung dili nila iuli ang akong anak. Unsaon naman lang kung mga daotang tao nakapunit sa bata. Unsaon naman lang kung ilang dahog-dahog ko ng akong anak. Diyos ko, mamatay ko kung mawana ko sa hingpit ang akong anak. Paulo!
Mag-ampu ta, okay? Niluwas lang unta ang bata. Ang iyang didi. Niya pa sa sud sa akong bag. Gagutom na turon si Lia. Nangitar to gatas rong rasa ang bata. Ang Ginoo ko. Lia, Lia anak. Pauli na ni nanay anak. Maluoy ka. Balik na nako na. Juan, Liwan, Paulo, Celia, mabasa ang akong anak. Asa ka? Pangitaon ako, Celia. Naguwan, tingalig mabasa siya. Tingalig naara siya sa kalsada, naglakaw-lakaw. Una nangitasan siya nako. Wa maanad nga mag-inusara si Lia. Mangita gid siya nako kung magduka na siya. Dili siya mahimong way didi. Muhilak ang bata, Paulo. Muhilak si Lia. Ako anak. Ginny, pangitaon ta ni mo. Dili ta mahulong hantod nga makit-an ta ang bata, okay? Ubayad ko bisag pila. Ano sa pagpangita sa bata? Paulo. Igo na. Igo na. Dugay lagi tanabot, Ate Rosa. Layo, good. Mura man kagkaroon pa. Huwag ka na matug bataas biyahe. Nagsige na nga pangayog, Didi. Asa? Didi. Sino pangayog eh? Tanawa ka ra. Duka man di ka. Pero di ka matuog diha. Katuog diha. Asahon kailan na mo kung maabot na ta. Doon naman lang ta. Nanay. Oh, nas nanay ni mo dito. Katuog na. Titi. Asa? Titi. Ay, kasaba ba, oy? Pasudlan na ng bata dito. Nanay. Wa kay nanay din, he. Busa ayaw pagsigig pangitag nanay. Nakasabot? Tipi-tipi man ka diha. Sleepy, Leia. Mo ganing suod na dito. Para makakaon ka na, o pagkahuman matog. Hay, mos mo karong gabi una, nga makakaon pa mong tarong. Kaysa sunod nga mga adlaw, usahay makakaon mo, usahay dili. Hoy, bata. Gidadan ka pagkaon, oh. Wa makamukha og tarong ganina. Sige ra makaghilak. Ato kong nanay. Wala gi imong nanay din, he. Uli ko. Di ka na makapuli sa inyo. Sugod ka ron. Kay, mao na ni ang mamahimo ni mong pinoyanan. Dinhi na kauban na mo. Diyan pangani mo. Leia. Ako, si Mark. Tawagan lang ko, Kuya Mark. Ako may leader sa mga bata din, he. Kay, ako man ang pinakaastig. Kuya. Kuya. Oh, kuya. Kuya ko nimo. Kay namdum ko sa kumanghod. Siguro, parehas na mo kadako ron. Pila na may mo edad? 5. Size na nga kumanghod ron. 2 anyos pa man siya itong ikuasab ko ining sindikato. Unya, 4 naman ko katuig din eh. Kay, 11 naman ko. Unya, 7 pa man ko pagkuha nila na ako aron himuong makililimos kawatan. Ha? Makasabot ka raw niya. Kay, mo naman na ang mamahimo nimong trabaho din eh. Kung dili pa ka mahalin, kay,
ibalik ya mga ubang mga bata sa ubang magtiayon nga way mga anak. Unsa? Sige na. Liya man to no? Liya man to ka? O sige na. Kan ana niyo, ang di ka gutumon. Dukan lang ba kay kagdagway? Dito pag sa sasakyanan ka ganina, dukan na kay kagnaong. Kao na ba? Oh, na chicken. Didi ko. Mudidi ka? Sleep ko. Didi ko ya. Unsa? Sige gapon siya pangitag didi. Wa didi mo balibari. Ibon po to. Sige man sikila kay mga yasig didi. Pisti ba na bata oy? Samok. Oh, baya, ikaw no. Dili kagad magkamaong mudag bata. Lalakaw. Pahiluma. O niya, ilisi. Ugambi ang sinina. Kung dili muhilom, bati ang baba. Aw koy. Sana Mark. Unsa man ka? Did you ka mo hilo? Ato kong nanay. Uli kong nanay. Didi ko. Unsa? Uy, day. Dili ka na makapauli sa inyong sugod karon. Dinhi ka na. Unsa man ka, Mark? Wa din mo siya ingna nga di na siya makapauli. Gingnan man. Di man patuo. Sige magapughilak. Isendo ka na kayo. Sige gihapok pangitag didi. Kalit siya ba yaw eh? Asa man taan ang didi? Makagasto naman yung tain ni bata ah. Oh, day kwarta oh. Abli parang buti ka sa unahan. Palitin ni didi bata ah. Nya ka ng baratuhon lang nga gatas ha? Ha? Sige mo na mata ni mo diha. Lakaw na. Palitan ako sa didi o gatas di. Boy, akong giingon di ba? Kinalan pa ni mong usbon? Milagro manggod. Palitan ni mo didi o gatas ang bata. Wala ginasukad ni mo buhatan na mo, te. Nga naman. Mudidi pa di kapag abot ni mo dinhi. Dili na. Hanggaw ka man di ay. Nga ano reklamo man ka diha? Oh. Lakaw na dito! O, te Rosa. Oh, kita ka. Gipapalitan ako didi og gata si Mark. Makadidi na ka karon. Kudako na nimo. Mudidi pa ka? Yan ang didi ni Lia at Rosa o. Gikutawan na lang ko gatas. Ihatag. Oh, Naralia. Katuog na ha? Kara sa kada, pa-special ka. Tuog na. Nanay. Wala lagi kay nanay din, hi. Nanay. Kahit uuy. Gipalitan na ba kag didi ha? Ngita pa dyan kag nanay? Nanay. Hilam! Te, ano? Murag ikaw may gisangpit niyag nanay. Nabuang na. Iktabok to, nanay. Didi Lia. Unsa? Hoy, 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 ganugo ka. Hoy! Ano bisaba ka na ako, ay? Hoy, bata! Wala ni bata, ah? Awa, kalitag sabak na ako. May pahilo na uri ka diha. Na. Lo. Namo, Rosa o. Ipiwang na siya, Rosa. Duka na. Duka lagi siya. Nagduka na. Unya, wagin matug. Nana, tingaliti nga mo didi sa dili pa matug. Murag akong mangod sa una. Unsa? Ala, mabuyan na niya aksyon ng yang didi ti ay. Katuog na ni. Ihigda ko na siya din sa gihikid na karton. Nana. Napahilo na nako siya. Nimal. Kakos mo noon siya na ako. Nanay. Sangpit ko niya, nanay. Nanay.
Lusyo, hugot niya ako. Nagpako siyang natog. Nganong ingon og sabi pati ko kaluoy inapata. Ngano? Kay luoy man siya naong ate. Cute kay siya nga bata. Butan kay naong. Waon tanin niya siya kidnap ate Rosa. Hoy, Mark. Hinahinaya ko ha. Apil biya ka. Mitabang biya kang makuha ko ni bata. Imo man kong gisogo. Hilom diha. Kagisugo asa kong losyo. Bibi. Kuhaon ko ning iyang kamot nga migakos na ko. Apil naman nung kong higda dinis minto nga. Gipanigan rag karton eh. Nanay. Dili lagi kos nanay ni mo. Inaya na natin kay makamata na siya na mo hilak na sab. Ahak biya ani uy. Ano bang dugay nga may kayong nabalik, ha? Malanay na malang hinuong nagpinaabot ni mo. Ay nang iyang gisulob. Da. Kapulisyo maayong bata eh. Kagamay pa sa bato yung pakidnap na ko eh. Ah, nana sinina oh. May mas mga gagmay pang bata nga gikidnap tas miyagi Rosa. Yatong gibaligya. O ganang bata, wa na malahi sa ubang mga bata nga itong gidari ni. Magilak ra nagpila ka adlaw. Pero sa madugay, maanad ra na sila. Makublan. Ilabi pa kung magkatilaw nagsanta ko. Luoy man pong bata agad kung pasakitan. Sige pangita sing inahan. Taral, gamay pa man. Luoy kaayo. Migakos na ko ganina. Sa? Ay kung ingnang mibati ka nagkaluoy, Rosa. Ha? Waoy! Luoy gutawon. Waoy! Okay. Sige na. Maniho na diha. Buwatan ang imong obligasyon ako. Lucio, mahal pa gyud ko nimo. Masa? Gusto mo nang pangutana. Ngano man? Kung mahal pa ko nimo. Ngano mo sugot magkang gamiton ko sa ubang mga laki? Kung gamiton gas uban nga libre, masuko ko. Kaya mo rin ipanghatag na nimo ang imong pagkababae, ana. Pero gibayaran mo kanila. Nga sa ato pa, dili nimo kabubuton ang pagpagamit nila. Gibayaran ka lang. Busa napugos ka. Kay, kinanglam tagwarta. Gusto na ko muundang sa kong trabaho. Sa? Ha? Lucio! Lucio, ang akong buhok! Undang ka? Ha? Undang ka? Di ka pwede ko mapagamit sa lain-lain lalaki, Lucio! Gusto na ko mapahuway! Mupahuay ka lang kung moingon ko. Huwag ka kita ay mahigugman ako! Mahal ba yun ko ni mo? Ay, kung isguti ang butanga. Gusto ko masayod. Dike! Lucio! Huwag mo trabaho ron sa club. Busa dinhi ka mo trabaho ron na kung gabi una. Tarungan. Kana. Aw. Sir, kung makakita mo aning bata nga naas litrato, sir, palihog kong tawag ining numero, ha? Ako ning anak, nawa, sir.
Salamat. Ipapilit ko ning tanang nga poste nga akong malabyan kining ulagway ni Lia. Mamasin ko makita niyang naong sa nakapunit niya. O giuli niya nga akong anak. Lia, anak. Gimingaw na kay ko nimo. Dili mo nung sinanay nak sa pagpangita nimo. Pangitaon ti kabisan unsa pa'y mahitabo. Pangitaon ka ni Nanay Inday. Oh, si Paulo. Paulo? O, niya ko sa inyo. Sirado ang pultahan. Ayun man ka. Nangita ko sa akong anak. Asa ka napita? Anaon ti ka? Kuhaon ti ka? Dili, Paulo. Ayaw na. Tungod kay wako'y planong muhunong sa pagpangita sa akong anak. Hangtod nga makita na ako siya. Kinahanglan uban ka nako. Kay may gibalita nako ang pulis kong higala. May tungod sa imong anak. Unsa? Paulo? Nganong ni ako ni mo dada din sa murgi? May ipatanaw ang pulis nato. Dili ko din mugawas na ko. Kinahanglan mo tanaw ka. Aron makumpirmar nimo kung ang imo bagi ng anak ang nasunog ug namatay. Dili mahimong si Liana. Imposible ang akong anak na. Dili. Niyara si Ray. Mama, kusun ko na ang gitabon niya po na. Nasunog ang naong ug ang ubang parte sa lawas sa bata. Dili ka na ang akong anak. Dili. Kaya ang sinina nga gisulob sa bata mo. Ano naman niya ang nibiling? Mao ka nang gisulob ni Lian itong adlaw nga nawa siya, di ba? Dili mahimo. Dili mahimo nga akong anak na. Dili mahimo mamatay ang akong anak. Dili. Lia. Dili ka na nga akong anak, Paulo. Buhay pa ang akong anak. Buhay pa siya. Gibati kong buhay pa si Lia. Buhay ang akong anak. I'm sorry. Dili. Ayaw kong pabatian ni anak, Paulo. Buhay pa nga akong anak, nakabati ka. Buhay pa si Lia. Apan ang iyong gisulob. Susama lang sa sinina nga gisulob ni Lia. Apan dili ka na siya. Dili na si Lia. Nakasabot ka? Dili ba imong mamatay ang akong anak? Dili. Okay. Gusto ka bang i-DNA testa ang patang lawas ng bata? Dili na kinahanglan. Dili na. Kinasayod ko. Gibati kong dili kini ang akong anak nga si Lia. Busa padayon ko pangitaw ng akong anak, Paulo. Sige. Pagdali mo kaon. Aron makagika na mo sa tagsa-tagsa ninyo ka destinasyon karong adlaw. O ginalang dako og marimit nako rong adlaw, ha? Ang pinakadako og marimit karon. Sama sa gihapon. Atagan ko ganti. Samtang ang pinakagamay. Way panihapon. Sabot. Sumayo giwat ka na mo. Sige na, kauna mo. Hello, boss. Sige na, kauna mo mayo. Pagbusog mo, aron sa ingon, dili na kinalakuhaan pa ninyo ang inyong kita. Aron dako mo mahatag ni Lucio, ug dili mo makastigo. Gina, kao mo taron diha. Kaya tuon pa na ko sa Lucio. Hoy! Ako na na yung sudan, ha? Ako pa na. Imo ni gini, ha?
Ya, ni naman ni sa kong plato. Ako na ni. Kaluoy! Hila kang bata, kaluoy taon! Way sudan! Di ka makaon! Hila ka ka! Ako lang sa nimong kanuna! Kanon sudan! Ami ayo! Manok! Iuli na ni Liyang iyang pagkaon. Saka! Ihatag nagbalik niya ang iyang pagkaon. Kita ka nga akong gikuha! Nakakita. Mao nga ibalik na ni Liyang iyang pagkaon. Saan mo pagkikita, ha? Nagkaroon pa mo kami duol din eh. Bahong aoy! Gikan ka siyar, no? Huwag ka manghunaw! Bahong aoy! Kung dili na nimo iuli ang pagkaon ni Liya, hungiton te ka sa iyang pagkaon gamit ang akong kamot nga way hunaw. Unsa? Iuli. Diday ko! Iyatis naman ni Noni. Gikaon na noon ako! Ikaw ba? Ikaw hangol gyud ka sa? Ikaw ba? Daog-daogan gyud kay mga bata sa? Daog-daogan kay kapap. Oh. Kuya! Kuya! Ayaw! Ayaw! Mag-away, kuya! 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 Anya, boss? Unsay sunod na kong buhaton? Saan ba ni bata, ah? Ha? Okay. Sige. Ako na bahala ini niya. Sige. Okay, boss. Sige. Okay, wala problema, boss. Sige. Mag-deposit raw niya ko sa imong account sa halin sa ubang bata, boss. Okay. Sige, boss. Taon-taon na ta nag-uban ng maong grupo, Lucio. Apan bisan makausa. Huwag ko gid makita ka ng imong gitawag og boss. Sikin sa pa na siya. Ay, bangag. Sa ilong ay na lang pang-interes. Ang may nungdanon nga may proteksyon tagika niya. Unsa na? Unsa na itong usasod? Litse! Tara! Kuya! Kuya! Susunod di kayon, nahilaptan pa ni mo si Liya. Gupon ko ning naong ni mo ha. Gupon ko ni. Unsa ni ka kumote ni? Kuya! Unsa ni? Bangag sa ilong. Masalita mo din eh. Plano ni? Boss, isukbag ko ni Mark, boss. Kanay. Sinong unay? Mark? Mark, unsa man ni? Ha? Iyang gilugan si Liya sa iyang pagkaon. Ate Rose. Tinuod na, Banog? Kwan, gihatag man to ni Lian ako. Unya, nasuya ating alin ni siya eh. Diri gihatag na ko ni Liang iyang pagkaon. Sukmag ko niya, oh. Di na tinood. Pagkakon ka. Etse! Huwag ko'y labot kung unsay tinuod. Nakita ba ninyong iyong gibuhat? Ha? Nakatag-katag ang mga pagkaon ug natuwad pang lamisa. Usika ninyo ang grasya. Busa ka mo. Pitok-pitok kaya. Kamong duha. Pupuon ninyo ang tanang kadlon ug sudan nga nausik sa simento. O kana ninyo. Boss, di man ako nanguna, boss. Reklamo ka? Dako na kako. Sa sunod nga mag-usik-usik pa mong pagkaon, patilapan ko ninyo ang pagkaon nga nausik sa simento. Nagkasabot! Ay, utong buda, boss. Alaliwag na! Bantay ka na sila, Rosa. Pangal, boss, kinong. Kuya! O kapay kaon. Kining usa ka putol nga isda. Oh, imo na ni. Limpyo pa man ni. Madapa man ni. Papahan na nako ha. Oh,
Oh, kanan niyo. Oh, na. Pinangga. Ano man, suyo ka? Yak, ano Hoy, na daw- stay, hoy! Sama na! Ikaw ba, no? Maldito ka gida! Mauna-unahon siya ka na ko! Laban siya ka ng Marta. Unsa? Unsa to? Hmm? Ay, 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 ate Rosa, ang akong kilid ayaw, lucky, ate, sakit kayo. Ay, Usa ba? ay, Usa ba? ay, ay. Sira! Putong na sa kuhan eh. Hilam! Limpyuhin ang inyong gikatag diya, ha? Kamungo ba mga bata, paggawas na mo? Sakay na mo dahil sa sakinan nga muhatod ninyo sa laing destinasyon. Nanay. Oo, saman. Isampit na sa kunimog nanay, ha? Ikaw ba, makapila ta na pagkagiingnan, Lia? Nga dili nanay ang isampit mo nako. Ate Rosa lagi, Ate Rosa. Dili pa taong ko nanay, no? Katiguang na ba ang paminahon, oy? Ate, ha, ate. Nanay. Ginang ate! Oo, tibi ra ba? Ikaw ba, himik kay ka, ha? Unsa ba ka? Nakakaon ka na? O pa na siya makakanatiros kay giilog ba na yung baboy dako? Asa? Hay, ikaw na des imong napunitan, ha? Tas kalapok ra ba siminto, eh? Saon sa gunsom sa siging uwan? Ako na siya yatakan natin. Kun mao, padaplin na liya. Padaplin og kaon na, di ka maluya. Tanaw ra gud oh, dali ra kay kami gamay oh. Ikaw na, uy. Pipila ka adlaw ka palang gani din he. Nahiyos ka nagmaayo. Na, hilak na sad. Kahibi ba sad nimo pagkabata, uy liya? Ngano dili magkapareha sa ubang mga bata oh. Suuna na nila. Ay pasigig hilak. Pasig pangitag inahan, kay dili ka na makapauli pas inyo. Nanay. Didi ko. Unsa? Didi ko. Gibinuangan ba ko ni Molia? Ngano sige siguro panghayoan ng Didi. Unsa ko imo kong inahan? Uy, ikaw ba? Migara ka sa tingali, no? Migara ka na nga gitumanan ako sa miagi. Uy, dili na ko magpatunto nimo, uy. Palag mamatay ka diha. Palag mamatay ka hinilak diha, ako'y labot nimo. Dili na ko muhatag sa imong gipangayo. Hinay-hinayin ang imong gatas, ha? Let's see yun, eh. Nga na bang daog man kay ko ni mong bataa ka? Dadon naman ko ni mong paluy-luoy. Hoy, paminaw, last na niya, ha? Last na gyud ni. Dili na ko mupalit paggatas ni mo. Hilason kay ka na. Manghayo kapag didi. Nya, pasabak pag ka na kung kadako na ba ni mo? Nanay. Saman? Tigakos niyang usa niya kakamot sa akong abaga. Ug gipiyong niya ang iyang mga mata. Yapag man ni patao eh. Kasi kung saan akong kasaba, mudikit ng umayo na ako. Oy, Lia. Duka ka? Apa di ay? Buntag pa ganing sayo, duka na ka? Nanay. Nanay. Mihilak ka na sab. Tukod, nanay. Leia. Kaluoy niya. Hilom siya mihilak. Gipiyong niya ang iyang mga mata. Panaglumba sa pagtuo ang iyang mga luha. Oh. Kaya... Lesyo. Saman, may tuyo ka? Sama, ngayon sa kaya kwarta para palit si koloriti ang ngaw mo. Kaya sa ba ni magpakulor si mong waitog ngaw? Dili, oy. Saan may tuyo ni mo?
Nagagika na ang sakyanan nga gisakyan sa mga bata. Nag-unsa pa mga din eh. Awa na may bata nga nahibilin din eh. Ni Apas Leia. Siya? Anong gibilin na mo? Wala ko pa ba na sa ubang mga bata nga malimos o mangisnatch. Dili pa lang dugay ba na itong nakuha ng bata. Labing siguro. Gipangita pag yun ng bata sa mga ginikanan. Tingali pag may makaila o makareport sa kapulisan. Mao mabitaw. Nga sala yung dapit ko gi-assign kitong bata. Uban sa laing bata usab. Nya, mugiya niya kung unsay iyang buhaton. Saan mo pagkatuon na kung papunduhon mo din sa atong hideout, ha? Usaon man! Ugo sa ganun. Pangag sa ilong di mo. Ano man? Tayog ng utok ni mo. Pasabtay ko na ko, be. Dako tag makwarta ng bata. Dako unta. Kung wa ka pa magbidugo o pabili na ng bata din eh. Kita ka mamutuno lang bata kay gwapa man. Murag anghel ang itsura. Buling-buling nga na ni mo niya pasulubog gisi nga sinina. Makililimos ng tanahon. Makililimos nga gwapa. Ha? Bugo ka. Ngayon saan naman na ron, ha? Ikaw ang mubayad na ko sa makita untaan ng bata ron. Lucio. Tumaayo bin mong bukas, oy. Lucio. Ay gigbayad sa papabili na ng bata din eh. Kinahanglang dubliho ni mo ang imong kita karong gabi sa club. Kasabot? Oo, nagkasabot. BJ, very good. Baya ni mo eh. Dali. Sikit. Sorry ha. Tama good. Saan sagpaan sa tika? Kaya ikaw magod, kaya bawag yung kang init kay kugo. Bakit ikaw rin ni mo ba? Sorry ha. Mahimo ba mula ko kung sayo niya? Atuon ko si mama. Subag kamingawan ka pa niya itong way hinungdan ni mong inahan? Lakaw na. Samtang sa'yo pa. Punya na kumugikan kung mahibalik na din si Mark. Yan naman. Way makabantay ni Leia. Tingalik muhilak na sab... Unsa? Wala nakabantay ko ni mo, Rosa, na? Gaan kay imong buot ang bata? Unsa may buot ni mong ipasabot sa imong ipakitang kaayo ng bata, ha? Unsa, Rosa? Ha? Gaan? Dili. Kuan lang ba ka ng... hilakon magkukain ng bata, Tingalibag. Ikaw na hinuuno niya mapurisyo din, Mahilom ra na kung matamparusan. Ha? Kagamay pa ng bata imong tamparuson? Mao kanay kanunay kong buhaton sa uban. Og effective kayo, ha? Effective kayo. Mura yung herbal. Effective. Usa ko lang kasingka nila, singkahan ko na, muhilom na din sila. Og mutuman silang buot kong ipabuhat nila. Pero... Usay pero, Rosa, ha? Usay pero? Wa. Onya na lang kumula ka, Wa pa rin si mama sa bahay. Bahala ka. Di ka pa magkaha mula ka, Ayan, dali. Hangad gamay, no? Kisa, ubol-ubol. Baya. Masahi ko, be. Leia, mula ka ko. Dini ka lang yun, ha? Ayaw pagkawas din, Uban ko, nanay. Dili mahimo. Leia, paminaw. Nasayod kong bata ka pa kaayo. Ug malisod ka pa sa pagsabot sa kausaban sa imong kinabuhi karon. Paano sa taman? Mao na magit ni. Niya ka na uban namo. Uban namong mga way ayo ug mga way kaugmaon. Naangin ka na. Sama sa ubang mga bata. Busa. Pasaylo ako. Ato ko, nanay. Ato ko akong nanay. Dili ka na lagi makapauli pas inyo. Ato ko, nanay. Gahi asag uni mo, oy. Nanay. Mihila ka na sab. Hilong ba? Nanay ko. Ay, giing na
Og labaw nang dili ka na mahimo mo pauli sa inyo. Di ba ka magkasabot? Kaletse. Ha! Ay, kung tanawag sama na, Lia, ha? Dili ko paluoy ni mo. Wakoy kaluoy. Nanay. Sige, ahak na ni migakos ka na ko. Lia. Bibi, papahawa. Ay, gagos ako. Pahawa di, ha? Hilom na, ha? Hilom na. Saman. Sakit imong paas akong hapak. Bibi. Atong hapon. Oh. Saman eh. Sakit pa? Hilom na. Dili na mo usab og gahig o, ha? Di na maginahis o. Ilabi na ko na si Lucio nga imo ikatubang. Ginoo ko. Si Mana na nga nawa ang akong anak. Kumusta naman ka si Liha karon? Nakakaon ka siya og tarong? Nakapasilong ba siya? Maayo ba ang tao nga iyang gikauban? Diyos ko. Wala ko'y laing gipangandoy karon. Nga unta, anaalang sa maayong nga kamot ang akong anak. Maluoy ka. Ayaw pasandi si Lia. Nasayod ko. Buhi pa ang akong anak. Gibati ko din sa akong kasing-kasing nga buhi pa siya. Pagkita pa may binuhang pag-usap. Milaong paghihapon ko ni Ana. Nalibot ko na ang tibuok syudad sa pagpapilit nining hulagway ni Lia. Hinaot pa unta nga may usa ka maayong tao nga motultol nako. Sanay mo tangan karon sa akong anak. Hinaot pa unta. Gibati ko na ang kagutom ug kauhaw. Mutabok ka sa pikasdan. Mukaon ko bisag gamay. Ano na makasundan niya akong tiyan. Di ko mahimong maluya. Dili. Nagkinahanglan pa na ako ang akong anak. Hakta ini, eh. Saan ang rasa? Pero gamay pa yung kita. Sprikitik! Dili mahimo malipigan ko itong bugirong Mark. Kailangan ako ang kinadakag kita ng adlaw. Okay, look, babay. Kabit-bit siyang bag, naggamay ay. Sinatsun mo na yung bag, be. Tikanon ako. Di tayo na niyang labang. Tikanon ako. Kainit sa panahon. Mupalandog ko gamay. Umukaon una ko nining kananan sa atbang. Stop signal na. Mulabang na ko. Merry Christmas, ate. Ako na niyong bag. Ay! Ang akong bag! Gipira ang akong bag! Tabang! Gisnatsan ko! Tabang! Ginoo ko na dito sod sa akong bagang andumanan ko mga hulagway og video sa akong anak. Dili may mumuhato! Tabang! Bata! Ibalik ka na akong bag! Maluoy ka! Tabang mo! Snatcher! Tabang! Gukod-gukod pang babae na ko. Muriyog, magagukod. Kakusog ng daga na. Anya, suito na ko ang sikot-sikot yung napita.
Asa pa mo magagukod na ko? O kayon ko na kining bag niya kung pinaisudin eh. Nara? Uy! Spray kitik! Libo kapi ng kwarta! Yan niya yung silpon! Kini! Swerte ko! Ay, nung sa maninit, gilak mo niyang silpon! Di man ako maabdi na! Pero sige lang! Malipay ng si Bossing ni nigatag na ko! Spray kitik! Mapremiyuhan kong Bossing ani yun niya! Natiman-an nimo ang naong sa nag-snatch nimo, ma'am? Kuan sir, kalit ka sumibira sa akong bag dihang mula bang naunta ko. Hinungdan nga, wa ko makabantay sa iyang hitsura. Basta sir, bata pa. Mga Jis, nga to sa 13 niyo, sir. Lisuraan na, ma'am, oy. Wa di ka makakita sa naong sa nag-snatch nimo? Unyag, naami ipa-identify nimo, ma'am. Kung saan man na nimo? Sir, kinahan mabalik na ko ang akong cellphone. Bisa ng cellphone na lang. Maluwi mo, sir. Jen. Kali. Naadid to ang mga video ni Lia. Mauna lang to ang magkahatag na ako og kalipay, Paulo. Makita ko siya matag-adlaw sa iyang mga video nga magsayaw-sayaw ug magkanta-kanta. Mauna lang to ang naghatag na ako og kusog nga mapadayon sa pagpakabuhi. Si Mana na nakalabay sukad sa pagkawa si mga anak. Sobra-sobra na yung nabuhat aron lang makita siya. Tanawa ragod. Mihugo ka nagmaayo. Wa ka na'y atiman si mong kaugalingon. Jenny dawata na lang. Gawa na si Lia. Siya katong bata dito sa morgue. Nga patay na. Dili! Dili to si Lia! Dili ka tong akong anak, Paulo! Di ka makasabot! Buhay pa nga akong anak! Buhay pa nga akong anak! Si Lia! Lo. I'm sorry kung mauman ka na nga akong gituan. Nasayod ka gud nga. Wa ko mag-urong, Jenny. Gipaliho kong akong mga koneksyon. Bibayad kong pribado mga investigador aron na makita ang imong anak. Apan wa. Why lead? Ug kung doon naman, bugtong ang sunog nga lawas sa bata na. Gusto na, igo na! Ayaw nagdungag yung kasakit nga akong gibati, Paulo. Kung wa ka na ikalaing ikasulti, makalakaw na ka. Sige na! Jenny, let me help you. Kung gusto kang mutabang na ako, tabangi ko nga may balik na ako ang akong anak. But No! what if... No! Buhay pa si Lia. Buhay pa lagi ang akong anak. Kung dili ko muhunong sa pagpangita niya, bisag mapudpud pa ang akong tiil sa paglinakaw. Jenny. Ma, Oy, nakabisita ang maing babae na akong anak. Ha, unsa nga ngina ang nagpadpad mo din, he? magi kapoy ko. Huwag ko sa mood nga makiglalis karon. Kapoy na po og lalis. May kay niya ka. Timing. Nakoy bugas og kape. Taga ita kwarta diha, be. Pakapini po og para puhunan ako sa madyong. O sige. Dara. Galante ra sa akong anak ro na. Kaayo rag magkanunay. May tagwa kas muhod permi oy. Kay mas galante ka man hinoon. Dugo man ditso. Way daghang chiche-britse. Ma, Sa. Sabi gusto ni mong isultero sa.
Sulti na ay kimulakaw na ko. Magpalit ako og bugas o kape. Unsa may gibati nimo dihang gimabdos ko nimo, ma? Unsa? Dihang kimugso na ko nimo. Unsa imong gibati? Gusto ko masayod tungod kay tuwid kay wa ko makasway nga gipakataw ko ang tanan kong gisapak. Silang tanan ako gipakuha. Onya? Maong gusto kong mahibaw kung unsay bation kung mamahimong inahan. Ay da! Kapoy god! Sa gabal sa trabaho. Samok inighilak na ninyo. Makalagot. Makasapot. Labi pagganahan ko mulakaw. Unya, dili ko makalakaw kay naamong mga gagmay pa. Unya, wa ko'y mabinlan kay wapod ko'y bana. Hasol na yan ako eh. Ma, May rasado eh. Uwa kaya na. Kay kung may anak ka pa ron, Rosa, dili ka na makalihok-lihok ug maayo. Dili ka na makalaglag. Pwerte yung hasula. Ilabi pag masakit ang bata, unya wa kay kwarta. Kabaayo namang lumsan sa unlan, aron maimpas. wa gyud ay may bili alang nimo, ma. Da. Dili unta usab ikaw o nahimo na mong inahan. Sus, ni mo, Rosa. Karon pa bata magmahay nga dako ka na? Oy, wanay lami, oy. Uwahin na. Nanagko na mo sa akong kahago. Bisan og nagkalubot-lubot ko og pangitag kwarta ka ni Adto. Pero nabuhi ta mo. Pero, mosad lagi. Sakripisyo. Sakripisyo ang laag nako. Unya bisag bago pa kong nanganak, mapugos gyud kog pamampam. Aron may kapalit kog diaper ug akong makaon kay gutom baya kaining bag-ong mga anak. Ha! Reklamo ko do sayang akong customer. Kay musirit ang gatas sa akong suso. Maunang sukli, igyod ko sa akong kahago ni Rosa. Dili pareha sa imong igsoon, nga wa nagyod mo pakita na ko. Gibaligya mong ako manghod ang nag-edad pa lang siya 17 anyos, ma. Angay lang sab nga layasan kaniya. Daroy, ha! Kaysa makauyab lang unya og libre rang ihatag ang iyang bengka sa iyang uyab. May pagbaligya, masapi pa. Wa ka gyud ay pagbati na mo bisan gamay man, no? Hoy, Rosa, kini mo itiman kanunay ha. Nga kamo ang hinungdan nga sayo kong nalaos sa akong panginabuhi. Kay aksidenteng na mabdos ko ninyo. Kung nakuha palang unta mo, dihang gipakumot ta mo, tingali nakabanan ako og pariner karon. Pero unsaon, nga bisag unsaon ta magpakumot, may kapyot, manggid mo sa akong matres, mga kanahana mong dagko. Maong bayad mo sa akong kahago og sakripisyo. Ma. Nanay. Nimal. Mangag sa ilong. Isaba ba? Natugaw na ko sa kong pagpahuay tungod ng bata. Litsa! Karoon ka lang. Nanay. Nanay, hain ka. Nanay. Ano man ka? Ha? Sa kisigihan mo gila. Ikaw may hayahay kayo din hinga na hibilin. Ikaw pa'y singila. Sabak! Sabak! Sige! Ha? Sige! Mapagali ko gibuhat mo, agay na. Gikuptan ko palang gani ang imong naong, agay na dayon. Lakon kang bataay ka, ha? Sabak ka! Kuwang kas disiplina. Utilaw ka yun sa kong kabangis, ha?
Pwes, patilawon, tika. Agay! Agay! Diya Agay! ka bangko. Hapa! Nanay! Hapa, dayon! Kana, hapa diha, samtang maghubo ko sa akong bakos. Hindi, masangit ang bilya. Tara. Magasgasan yung ka ng puti mong samput ng bata ka. Kaya kahamis na ba di ay si mong panit hamis na pagkabata. Uy, kanindot mong tanang diha ka nagapa sa bangko eh. Oh, baya. Kuya! Kuya! Limot bayang kaunuran akong nagtanaw ni mo. Kuya! Ayaw ko kuya ha, kaya di ko ni mo maguwang. Agay! Agay! Usa! Duha! Nanay! Sugod naglambon mo pa. Lakra kayo ang bakos sa imong puti na panit. Mangalang sa ino. Kanindot ka na. Tungay ka na kong kausa ha? Kausa lang. Aron magmatnon ka na. Milabtik mo na sobraan. Hey, milabtik. Milabtik noon. Hilom, hilom. Hilom! Ay, paghilak. Hilom! Kana. Tapuo ka malagi. Pupong yun. Alam pala, be, kayo makautot ya ka. Hala, bangon na. Uy, nagtuto pang... nagtuto pang luha mo sa ilong. Dire. Pahiran tang imong luha. Bayan, yung bata aga, pagkagwapa ba na imong pagkabata aga, gwapang bata, mistisahon. Mistisa tingaling inahanin mo, no? Anong gun? Wa, kanay, maayong kaugmaon nga nagpaabot ka ni unahan. Karong gamay ka pa, himuon ko ikaw makililimos. Apan kun mo dako na unya ka. Paminaw. Tanaw na ko. Ibaligya tanang unya kaslaing laki. Aron makapangwarta ko. Kapangwartahan ta ka. Apan sa di ko pa na buhaton. Natural. Ako una ang unang pahimos nimo. Kanindot ka unya nimo no, nigkadako na nimo inday. Daghan yung mo apas nimo kay gwapa ka man. Panita. Puti kayo, puti pa. Matod para ba sa kong amo, nga ibaligya to kuno kas magtiayon nga way anak dito sa laing dapit. Layo din ni Sugbo. Ibaligya to unta ka. Ibaligya unta ka. Nya kay buhaton ko na unta na. Kapag sabi ko na. Kay kung ibaligya ta ka. Makausar ako magkakuputog na kong kantidad kay wala. Tungaan pa sa kong amo. Samtang kung ipabilin ti ka din eh. Mas dako ug masapi nimo. Mapahimuslan pati ka. Mangag sa ilong. Dari. Ale, dari. Sabag. Dili ko. Sabag! Ano? Maya marakit ba kung naghilak na sagka? No, Agay! di ba matod ko ayaw magilak, ha? Kalumihilak mo ka, ha? Agay! Gusto kang puson ko ng naon mo. Hilom! Hindi ko ka nagbatang magilak! O sa pagibuot mo ni Leah? Yan ang naghilak pa ng bata. Akong gidisiplina. Lusyo! Gahig ko ng bata. Husto na! Husto na ganina! May buwan nagbayan ng naong sa bata, oh! Husto na!
ko. Dali pa kaya na siya mabunog. Alit siya na bata na. Pahiluman na. Pahiluman na. Leah, hilom na. Leah na mas nanay. Sa to. Nanay. Nanay. Umay, sangpit ka. Itugutan mo sang sampiton kang nanay. Ay, uy, oo. Gibadlong ko na siya. Gibadlong na nako. Apan, mama iya, ganun yung isampit na ako. Pasagdi na lang, good. Lucio, bata lang siya. Nagkinahanglan pa siya sa iyang inahan. Gimingaw lang tingali siya sa iyang inahan. Hinungdan nga lakip ako. Gisampit ko niya, nanay. Ihawon ko ng bataan na. Pahiluman na. Hindi tagat nga naman balik ka man dayon. Abi ko magmiadto ka sa inyo. O niya, mulahos ka na si Clark. May nalimtan ko. Akong gibalik. Bala ka na, ha? Pahiluman na, kung di ka gusto pangagyan ko na. Waya, pangag sa inyong... Hilom na. Tingalig madunggan ka pang Lucio. Hilom na. Sabay mong gibuhat, ha? Nga na mahilag ka man. Iyak ko punal. May mga lutak sa bagus ang imong paa. Gibunalag ka niya. Nanay, uli na ko amo, nanay. Uli na ko. Di na ko din ni nanay. At na ko akong nanay. Leia, gustuhon ko man apan dili na mahimo. Ako ang patsyo ni Lucio kung buhaton ko ka na. Busang pasaylo ako. Hapan ayaw ka pala ka. Gikan karon kutob sa ako mahimo. Panalipdan ta ka. Leia, gitugutan ta na kang musampit ka na ako og nanay Rosa. Nanay Rosa. Leia, Nanay Rosa. sabi mo, dili palang ganit dugay nga nag-uban, pero ambot pa. Lahi ang kaluoy nga gibati ko alang nimo. Bugtong ikaw lang ang mitandog sa akong kasing-kasing usama ni ini. Mura pag gaan kayong akong buot nimo. Noon ta, dili man tataigon sa. Apan ingon na lang ini ang kaluoy kong bation. Halang ka nimo, Leia. Mora ni? Iya, ni mo. Boss, mingaw man. Gamirat mi hatag og limos. Kami ang kumutol sa buhok ni mo. Di siya ka matakip. Kadagan og mahimong buhato ni mo. Aron makakwarta kang buang ka. Pero wag ka gigibuhat, ha? Nagpaabot ka lang nga may mutunol ni mo. Sa sunod. Labaw pa na. Next. Isa sunod na. Bossing! Bossing! Sprikitik! Ngisi-ngisi ka man. Sprikitix ka buang mo. Labutang-butang. Di akong kita, boss ay. May pakapin bang silpon? Di ako. Sprikitik. Uy. Ano yung tukan nga bata? Mayo. Kini mo isundan ninyo, ha? Kini ha, si Sprikitik. Sprikitik si... Kini banog, ha? May usa ka adubong manok. Nagpaa. Manok niya, mo ha? Adubong manok. Salamat, Bossing! Sprikitik! Yes! Sunod! Ikaw na! Tanawang tagkalupi ka ba na ako ron? Saman. Uy, kini bata. Ikaw ba? Wapag ko ni mo sukat pakyasa bata ka.
Maayo kag yung mo diskarte. Salamat, boss. Busa ang imo pitso. Pitso nga bahin sa adubong manok ang imong bahin karon. Mao na imong sudan, ha? Salamat, bossing. Ah. Kara sa ni. Ugma. Ako na si mo daog. Spikiti kang nako, palabuhan di ka. Bahala ka. Paring kamot yun. Giro ni mo. Simbing kwinsa impaktuhin niya. Ay, paminaw ang tanan. Nakarimit naman mong tanan, oh. Busa karon, makapanihapo na ang nakahatag sa hustong hatagan. Samtang katong gamay ragdahatag. Ako to sa mus tubig ang inyong panihapon karong gabi una. Hala, adto ka mo sa kusina. Kalamis chicken ligoy. Sprikitek. Gusto mo? Hala, asa ka. Busing! Agoy. Sige, pagsumbong kay... Kuskon ko pa ni kumot ng imong ubos aram mapusan ni. Lagi. Buhina, sakit kayo. Impakto hiniral ka gina. Sprikitek kang dako. Sipag yung May siya. adlaw ka na akong magbiruwa ka. Tuklod na ka ron. Gusto ka tuklod na ka. Uni pa naminin ninyong mga tapulan, ha? Kung gagmay na kayo, nahatag ako matag-adlaw. Tanawa ninyo ang inyong kauban nga, lami kay gikaon, di ba? Samtang ka mo, Uto pra tao mo sa tubig. Matug ka mo karon nga way sud ang inyong tiyan. Utong na, kapukaon pagid mo sa nagkutoy ninyong tiyan, Busa ugmang adlaw paminaw. Panahon ta. Kung may asinso ba ka mo? Sabot! Lia, kaon na. Oh, siya ta rin akong pagkaon. Salamat, kuya. Hoy! Ikaw! Kinsa'y nag-ingoni mong mukaon ka, ha? Ha? Ayaw siya tagig pagkaon, ha? Tungod kay wa siya nabuhat tibuk adlaw. Kay dinhi naman siya, wa siya nahimo. Busa, wa usab siya'y kaon. Tibi baya. Sige na! Ipalayo ka na imong plato, Mark. Gikan na ng bata. Ipalayo! Ayaw ka mong kalimot. Yang mataghigayon, nga gamay ra ka mong mahatag na ko. Paminaw mong tanan. Ay, ikaw, paminaw. Pagduko, paminaw. Wa, usab ka mo ikaon kung gamay ra mong mahatag na ko. Ikasabot! Pinlan talaga sa kong pagkaon ha. Kunya na lang kaon. Sama na! Busing. Aw, lagi. Ay! Pating! Aman! Itag si mo di mong patinga ka. Dadaanan yung mga butang na kawat sa mga bata dito, ha? Sa atong mga kontak. Oh! Aron mapangwartahan na. Ma-open o ma-delete na ganang mga cellphone. O niya, mabaligya na ang mga nasnats kalas. Oh! Yes, bossing! May problema na! Ala, pagdali mo. Aron magkatuog na. Ay, kung suwang! Sayo pamuugma. Aron sayo sa mong magkapangwarta. Lia. Nangatong ng ubang mga bata. Oh, tira oh. Kananing akong gibilin nimo. Salamat, kuya. Kalami. Lami. Ikaw, oh. Di na ko eh. Busog na ko. Pero, kana na para imo, manain nila ko. Ay na lang ko. Agda ha. Iliktaho man ni mo kaon. Tubig niya ha. Inom ini aron matunga ka. Di ay. Didi. Dako naman ka. Ang ngayon tangamon na ka ng didi. Didi. Pero sige. Imuan ti kag didi.
Ano na patitiron si Ate Rosa? Tingalig. Mangita ka na sa niya. Ako na lang pakatog ni mo, ha? Oh, okay ya. Daon sa karong bata dito sa akin out. Nagatawag na karon. Galing naghilak na sabto. Nangita siyang inahan. Kaan kayo ang buot sa bata. Ambot ba? May humok man ang akong kasing-tasing tungod niya. Yes. Ah. Gila ka. Depende kung pila ka oras ka makig-uban ako, sir. Mahalon ko kay ako ang intimaning maong club. Yatis ra. Suwaye lang. Dili ka ba magpangitag address? Kamayo tuod nimo. Shit! Ganun yung ka? Balik. Lami? Lamig ka ayaw. Sige na, ipadayon. Ipadayon. May mas ikalamig pa ni ini. Huh? Apan gusto kong hatagan ko ni mo og bonus. Gawas sa mong ibayad na ako karong gabi o na. Sige, buhatan ka na. Buhatan na. Kaya bitin na to. Buhatan na. Pero, money down una. Sa dili patagkahimuan sa akong exhibition. Nakapalit yung gatas ala ni Leia. Gitaguan ko sa kong bag aron dili makita ni Lucio. Dili mahimong masayod siyang gikasuod ko na ang bata. Ano kung nakita ko palang unta ang hitsura sa inahan sa bata. Mahimong katabangan ko unta siya sa hilom nga makuha niya sa Leia sa gayon nga manlimos kini sa kalsada. Dili mahimong magdugay si Leia din eh. Nasahig ko sa plano ni Lucio alang kaniya. Ug dili ko siya tugutan nga may sama sa ubang bata. Dili niya mahimong kubon sa hingpit ang kaugmaon ni Leia. When I talk to you, I know you listen. Kailangan dapiton ka muna mo sa pagpaminaw sa uban pa mga sumpay ni bagotang sugilanon. Nanay Rosa. Tagsuwat Marites Parba Albures. Upo sa direksyon ni John Caraca Pujanes. Spinner Joel Benson. Recording editor at gitayat. Soundman Aldwin Acurla. Dalit sa RMN Drama. It's in the stillness that you touch me and show me just how much you care. Mga to ka listeners, ang part 1 sa Nanay Rosa, no? Diyan. Na pamday comment ari dayo daghana pamday ni. Abi man ako nahuman ako basa ka listeners daghana pamday comment no. Ako na lang ginihot doon. Kay na pamday ubang audi bro nabasa na day ni. Nabasa na day. Kini ubang ray murag wala no. Kini lang wa mabasa kung tiwason na ka listeners og basa no. Taasa dyan na huwag tabi rin dahil. Asan to? Kisama niya. Si Shinais Waluhan. Salamat idol. Tulog heart yung comment. My own channel. Salamat kayo sa kami pag-upload sa imo mga nindot mga drama o tag-as pa dyan ang episode. Sakto mahuman ang work. Thank you so much admin with walo ka heart, salamat po kayo nimo my own channel no, sa mga pagpaminaw sa mga drama. Malingaw jud ka samtang nagtrabaho no. Di may bawaan human ang trabaho
ang drama ko pamahuman. Kaya ito man kita, salamat kayo no, my own channel. Jocelyn Patalinghog, salamat kayo sir, natapos na yun. Salamat po nimo Jocelyn Patalinghog sa pagpaminaw no, sa sorting di malasa. Lark Suso, kanindot, mandi ay imulugar sir, ponpohon sir, pabukid, pupuyo, amping mo dia sir, God bless always. With sign of prayer, emoji nga heart, o may flowers, no? Flower, no? Salamat kayo sa mga comment, Lark Suso. Nya si Kaluoy Intaon, emoji nga nagpahiyaw na minaw sa sumaribel sa kagabi, no? Salamat kayo. Si Lark Suso Joker, manday ka sir, pero kay Bogart, di jud ko ganahan kay una over ang pagka-Joker o iya nakaayo bastos na paminawan, pero no problem, kay daghan man sa ganahan, siguro niya, kanya-kanya man ta. Salamat kay Lark Suso, no? Naminaw siya sa munyika, may libing dal, no? Si Giselle Cabigas, di ko kadawat sa ending, still ang bana tungod niya, namatay ang asawa niya, karon ang babae Japon iyang gipakaslan. Si naminaw sa katapusang sumpay sa Maribel sa kagabi, no? Salamat kay Giselle Cabigas, no? Analisa Saddam, ganyan din ako, butas na yan, tinga ko, vertigo ako, at so kahirap naman ganyan talaga. Kahit paggamot mo, binigyan din ako gamot, wala pa rin nangyari, prayer na lang talaga. Mga Ginoo, ampo lang sa Ginoo, no? Darlene Sumagang, thanks idol, with ulo ka fireworks, no? Salamat kayo na minus sa katapusang sumpay sa 15 kong pilion. Josefa Litidio, sorry kay idol dyan, dili man ko tig-skips sa imong ads, ganahan kumaminaw sa imong small vlog. Makuha sa mong pagtulungan. Igor kumaminaw ni mo, labi na permi ko busy sa trabaho. Amping ka kanunay taga-Alegria Cebu. Taga-Alegria Cebu di ko idol. Salamat kayo, no? Josefa Litidio di sa Alegria Cebu. Salamat kayo sa mong pagpaminaw, no? Dalhin Sumagang, thanks idol sa payan, no? Nabasa naman ako ni, no? Anya Josefa Litidio na ako karon sa Saudi pero taga Alegria Cebu South day ko. Salamat sa mga drama, malingaw so ko makawala sa kamingaw sa akong pamilya sa Pinas. God bless you idol, amping nanay. Salamat kay Josefa Litidio, no, di sa Saudi Arabia. Ang katrabaho sa Saudi, no? Nya taga Alegria Cebu South. Salamat kayo, no, sa kanunay pagpaminaw. Og nahuman na gid akong basa. Inautong managid ay salamat yan. Nahuman akong basa taasa sa akong vlog mga kalisteners eh. Pero akong balik ko na sa mga di ganang sa vlog, i-forward nyo dito sa drama mga kalisteners para di mo maglagot, matanaw sa akong dagway, nga taas kayo yaw-yaw. Matik na no, initiative na ninyo mga kalisteners, forward dito sa drama, katong di ganahan, maminaw sa akong vlog. Dito lang na, no? Forward dito sa drama, minaw, ni Kauman, live tayo, no? Mga mga kalisteners, sa mga ganahan sa niya, taas ng vlog, salamat kayo. Sa mga di mo skip, sa mga mubo nga, salamat kayo. O mga kalisteners, thank you so much for watching, for listening. Amping mo kanunay mga kalisteners. God bless us all.